Children of God, mga anak sa Diyos. Ang mga Hudiyo naay gamay nga kahon nga ilang gigamit isip parte sa ilang religious decorum. Mao kinang gitawag nga phylacteries. Gagmay nga kahon nga gisulatan og mga teksto gikan sa Torah o sa ilahang balaang kasulatan. Kasagaran ihigot kini sa bukton o sa agtang panahon sa pagampo. Isip literal nga timaan nga ang pulong sa Dios kinahanglan anaas kamot og sa huna-huna sa tawo. Ang upat ka biblical passages nga kasagaran anaa niini mao ang Exodus 13:1 to 10, Exodus 13:11 to 16, Deuteronomy 6:4 to 9 o Deuteronomy 11:13 to 21. Ang Deuteronomy mismo ang nag-ingon nga ang pulong sa Dios ibutang isip timaan sa kamot og simbolo sa agtang. Ang tumong niini mao ang paghinumdom sa covenant o kasabutan sa Dios ug paggiya sa tawo ngadto sa pagkamatinud-anon sa mga sugo sa Dios. Apan sa panahon ni Jesus, gisaway niya ang pipila ka leader sa religion tungod kay gihimo nila kini nga mas dako ug mas makita aron makipakita gyud ang ilang pagkarelihiyoso. Mao nga adunay dakong kalainan tali sa pagdala sa pulong sa Dios sa lawas o pagdala sa pulong sa Dios diha sa kasing-kasing. Ug mao kini ang atong madungog sa ebanghelyo karong adlaw. Diin gipangutana si Jesus kung unsa ang labing dakong sugo. Iyang gipunting ang tanan ngadto sa duha ka butang: paghigugma sa Dios o paghigugma sa isig ka tawo. Busa mangutana kita karong adlaw, unsay makutlo nato nining atong pagbasa. Unang punto, ang tinuod nga pagtuo makita sa gugma sa Dios. Dili aksidente nga ang unang sugo mo ang paghigugma sa Dios sa tibuok kasing-kasing, kalag o huna-huna. Ang pagtuo dili lang collection of religious practices. Dili lang kini bahin sa pila ka rosaryo ang atong naampo, pila ka misa ang atong natambungan, pila ka linyas Biblia ang atong na-memorize. Ang tanan niini adunay bili kung kini magdala nato ngadto sa mas lawom nga relasyon sa Dios. Mao gani nga sa pangutana kang Hesus mahitungod sa mas labaw sa tanang kasuguan, siya namulong, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind." Matthew 22:37. Sa binisaya nga hubad, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong huna-huna. Matikdi ang pulong nga all. Dili bahin sa atong kasing-kasing lamang ang ihatag sa Dios, samtang ang ubang bahin itago o i-reserve alang sa kaugalingon. Ang gugma sa Dios dili ni siya part-time commitment. Mao kini ang kalainan tali sa external religion o internal conversion. Ang external practice importante kay ang tawo adunay lawas ug ang pagtuo kinahanglan usab maipakita sa konkreto nga mga lihok. Apan kun ang external practice wala nay koneksyon sa kasing-kasing, mahimo lamang kini nga empty ritual, pakitang tao lang. Ang problema sa pipila ka tao dili kay kulang sila sa religious activity. Ang problema kay daghan sila og activity apan nihit sa gugma. Busa pangutan-on nato atong kaugalingon, naabag yun ang Dios sa sentro sa atong kinabuhi. Kung adunay desisyon nga kinahanglan himuon, ang paghimaya ba sa Ginoo mo atong unang mahuna-hunaan? Kung adunay problema, siya ba atong duulan? Kung adunay kalampusan, siya ba ang atong pasalamatan? Ang tinuod nga paghigugma sa Dios dili lamang makita sulod sa simbahan. Makita kini sa atong mga choices, sa atong priorities, sa atong relationships, ug sa paagi nato paggamit sa panahon ug talento. Ang tinuod nga pagtuo makita sa gugma sa Dios. Ikaduhang punto,
Ang gugma sa Dios dili tinuod kun walay gugma sa isig ka tawo. Human isulti ni Jesus ang unang sugo, wala siya muhunong. Iyang gidugtong dayon ang ikaduha, paghigugma sa isig ka tawo. Dili ni duha ka separate commandments nga mahimong pilion nato, bintot-bintot, usala ang pilion. Gidugtong niya ang ni Jesus kining duha tungod kay ang gugma sa Dios kinahanglan mo flow, mo dagayday ngadto sa atong relasyon sa uban. Mao kini ang practical test sa atong pagtuo. Mahimo natong isulti nga gihigugma nato ang Dios. Apan unsaon nato pagtratar ang tawo nga atong kaaway? Unsaon nato pagtratar ang tawo nga walay ikahatag nato? Unsaon nato pagtratar ang tawo nga lahi og opinion kanato, lahi og background kanato, lahi og relihiyon o pagtuo kanato? Usahay masayon ang paghigugma sa Dios kay dili man siya makiglalis nato face to face. Mas lisod ang paghigugma sa isig ka tawo kay ang tawo adunay batasan nga usahay makairita. Naay mga pamulong usahay nga makapasakit o makapahimo nato pud usahay nga masuko ta. Apan ining gugma sa isig ka tawo dinhi mismo masulayan ang tinuod nga kalidad sa atong gugma. Ang gugma dili lamang gyud emotion. Love is a decision. Kini usa ka desisyon nga mutagad, mutahod, mupasaylo ug mutabang. Mao nga ang atong Christian symbols kinahanglan adunay katumbas nga Christian lifestyle. Ang krus sa atong liog kinahanglan makita sa atong paagi sa pagpasaylo. Ang rosaryo nga atong daladala kinahanglan makita sa atong paagi sa pagtabang. Ang Bible sa atong balay kinahanglan makita sa atong pulong nga dili mangdaot. Ug ang atong pagtuo sa misa kinahanglan mo resulta sa mas malumo nga kasing-kasing human sa misa. Kung gusto nato masabtan ang daghang teachings sa atong pagtuo, balik ta sa duha ka pulong. Love God, love neighbor. Ang phylactery nahimong anaa sa agtang, apan ang pulong sa Dios kinahanglan mas lawom pa. Kinahanglan anaa sa kasing-kasing ug makita sa atong mga kamot pinaagi sa buhat. Ang gugma sa Dios dili tinuod kung walay gugma sa isig ka tawo. Story time. Trending karon ang kanhing Superman nga si Henry Cavill. Kini tungod kay nakalkal sa mga netizens ang iyang picture nga spotted siya nga nakita sa Rome nga nagsulob og t-shirt nga adunay prominente nga pulong nga salvation. Ang litrato nahimong popular tungod sa combination sa iyang image isip Superman, ang pulong nga salvation ug ang iyang paglibot sa Rome din makita usab siya sa mga historical churches. Ang insidente hinuon dili bag-o nga 2026 event. Ang litrato nga mo'y gigikanan niini nakuha pa ni adtong October 2013 samtang si Henry Cavill didto sa Rome alang sa usa ka film. Apan daghang netizens ang nakadayeg kaniya sa iyang pagpadayag sa iyang t-shirt nga salvation samtang atua sa Roma. Daghan ang ni-interpret niini nga kini usa ka brave statement ni Superman mahitungod sa iyang katoliko nga pagtuo. Makapainteres pod nga ang pulong nga salvation kay usa-usab kini ka pulong nga puno kaayo sa biblical meanings. Ang usa ka tawo mahimong magsulob og pulong nga salvation sa iyang dughan. Apan ang mas importanteng pangutana mao kung ang iyang kinabuhi nagpakita ba sa kaluwasan nga iyang gisulti. Ug kung atong ikonektar sa ebanghelyo karong adlaw, ang pinakasimple nga sukdanan mao kini. Kung gihigugma nato ang Dios, kinahanglan makita kini sa atong paghigugma sa isig kaingon. Children of God, mga anak sa Dios, timani nga dili decoration lang ang atong pagtuo. Kinahanglan nga makita sa atong kinabuhi ang gugma nga atong gitudlo o gituuhan.
Kung pangutanon kita, unsa ang pinakalabing importanteng sugo, dili lamang unta nato masulti ang tubag gikan sa atong alimpatakan, kundili makita usab kini sa atong kinabuhi. Higugmaa ang Dios o higugmaa ang isig katao. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Fairview, Quezon City. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.